and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Alvin, ayaw gani ko kumitsahay kanina. Naibaw ka ba? Ikalipay ko gid kaayog na ko kung tinuod nga puhi si Renan. Kay gusto ko nga may amahalo niya nga akong anak kung matao na siya. Oo, iko day. Buhi si Renan. Ug niya siya ning dapita, mister. Aron sa pagpangita nimo. Ug may babae magani siyang kuyog. Ang babae, may akong gikaila. Ngayang kuyog ning iyang pagani. Iya ko nung uyab. Sawa pa kamo magkita si Renan. Babae? May kuyog siya nga babae? Kinsa nga ang babae, Alvin? Siya ko no si Christy Lidis. Unsa? Si Christy Ledesma? Kuyog niya nga akong bana? Human na ito bumahaw. Ako nasud ng pagsusi ni mong dapit. Kinahanglan di ko mag-usig og panahon. Gusto ko nang masayran. Kung buhay o patay na ba akong asawa. Renan, ayaw ka pala ka. Tabangan ta ka sa pagsusi. Basin pa di ay kung buhi pang imong asawa. Muduha ka buwan na good sukad sa iyang pagkawa. Nya mga taong kriminal og manlulugos ang iyang gikauban. Busa buhi pa tingali to siya, uy. Ug pangitaon kinato siya. Christine, ibaw ko. Nag-ampo kang dinaikita akong asawa. Busa mahimo ba? Paulit lang ka sa syudad. Kaya di ko gusto magkikuyo og tao nga mag-ampos ka lautan sa akong asawa. Renan, no. Nasayop ka. Ug alang sibog kasayuran. Kung mahitabo nga ikita ta si Junice, diha dayon bihaan ti ka. Mubalik tayo ko sa syudad. Kana ang ipasali ko nimo. Mituon ako sa tanan nimong gipanulti, Alvin. Christy Ledesma ang babae nga una sa kinabuhi ni Renan. O gibuogan siya sa akong bana. Tungod kay dili makahatag og anak kaniya ang maong babae. Og ako ang gipakaslan ni Renan. Kaluoy sa sumang babae, no? Tungod lang kay di siya makahatag anak. Gibuwagan siya sa imong bana. Ikaw, nga nung misugot man sad ka sa dihang gipanguyaban ka sa mong lalaki. Nga nasayod man ka, nga may uyab na siya. Gipatuo ko ni Renan nga wa siya uyab. Mao nga gisugot ko siya. Daan man ko nga may pagtanaw kang Renan sa mga batanon pa mi. Unya, dito naman ko mituwas og tunga sa Manila. Og hingkod na mi nga dagaw ulitaw sa amon ng pagpalit dinhi sa Cebu. Og mao na to. Wala ko masayod nga may uyab na pati ay siya. Unya, unsa may huna-una mo karon? Niya man imong bana din eh. Ug kauban niya katong Christy. Magpakita ka na ba ni Renan? Ha? Junice? Busy na kayo siya nga nangandal. Aron sa pagsuroy na ning maong tapit. Aron pagsusi ko niya pa si Junice. Renan, wa na si Junice. Patay na siya. Nag-usik ka lang sa imong panahon sa pagpangita ka niya. Angay bago na nimong hinuktukan pag-ayo. Nanay mong bana, Junice. Miani siya aron sa pagpangita nimo. Ug unsa pa may imong gidugayan? Pakita ra si mong bana kay ako. Mularga na sa Mindanao. Nagdali man ka. Gusto na di ay ko. Nga dili na ta magkita. Ha, Alvin? Janice, ang tinuod, gusto ko nga makita ko ikaw kanunay. Kay mingawon kay ko nimo. Apan di mahimot, Janice. Tungod kay lain ang ambisyon nga gusto kong
makabot sa kong kinabuhi. Ug labos tanan, di mahimo nga mag-uban ta og dugay. Kay may bana ka, ug dako siya buhi. Alvin, ang tinuod, gibati ko nga mahadlok na ko nga magpakita sa akong bana. Unsa? Apan nga no? Mabdus na ko. Basta dili siya matuhong nga siya ang amahan ini nga akong kisabak. Nasayop ka, Junis. Di may tabo nga di siya mutuoy. Makwinta man ang buwan bas bata nga naa sa imong tiyan. 2 ka buwan ka nang imong gisabak. Og 2 ka buwan ka sab nga nawa sa inyo. Busa kung kwintaho ni og tarong, siya kay amahan sa bata. Ampot. Basta kinahadlok ko. Ang labi na nga nagbalik na di ay sila si Christy. Kasi sila man ang nagkuyog sa pag-anihining napita. Kana to da. Mao nay problema ni Moron. Kana ka nagkuyog sila. Dayag na lang nga nagkabalik na sila. Mao nga tabangi ko sa pagkunahon na Alvin. Unsay mohaton ko. Maayo ka ha nga magpakita na ko kang Rinana. Ha, Alvin? Kini ya. Mao kini hulagwais kong asawa nga gidagit sa mga pugante. Nakita mo ba kini babayanan ng inyong dapit? Ay, wa man gyud ko makakitaan ng maong babae dinhi, sir. Wa gyud. Pagkadaghan na biya sa kong kipagutan na eh. Apan wagin sila pagkakita ni Junis ni maong dapit, Christy. Patay na ganti ka si Junis. Patay na akong asawa. Kini iyo. Mao ni hulagwais kong asawa nga gidagit sa mga pugante. Nakita mo ba kinababayanan ng inyong dapit? Bebe ko no, bebe. Bebe ko no. Diyan mo na kong tanaw, bebe ko no. Sige. Pero huwag tanaw iyo. Pero ha. Hala! Hala! Nga na iyo? Nakita mo ba siya din eh? Ha? Iyo? Wa ako kakita ni nga din eh, sir. Abi ko nakita na mo siya. Nagkugamang ko ka. Kugang na ko. Nakugang ko! Wa ko kakita. Makugang kung di ko kita. Kay, nakita ko pa ni siya, sir. Di ko makugang. Renan, unya, saman mo padayon pa ta sa unahan? Hapon naman eh. Mamalik lang na ta sa atong gistaran, Christy. Wa na gitingal si Junis. Wa na gina akong asawa. Renan, ayaw ka guol. Dili ta magpakawa sa paglaom. Basin pa dahil kung makita ta siya. Mag-ampo lang gud ta. Hila kay. Ayaw ka guol. Kaya dili ko gusto nga mag-uol ka. Sige na, tana. Mabalik ta sa atong gistaran. Tana, Renan. Laing gabi inausap karon ang miabot Petra. Ay, napiktahan ko pag-ayo ining naitabo karon. Mao na ni resulta, napagaw na ko. Laing gabi ay miabot nga wa pa gyud mabalik si Rinan. Kumusta na kang ilang lakaw dito, Sirno? Ambot na yan. Di masabgod na ako makontak ang cellphone ni Rinan. Ay, wala gud tingali signal dito, sir. Probinsya na gusto dito, go. Tungod tingin sa kong ubo. Muning gipagaw na ko. Mauna, sir. Upugib ka, sir. Pero nindot na imong tingog, sir. Ninindot, sir. May kasayuran na baka siya nga nahipos bahin sa iyang asawa. Doon na baka. Ay, maayo unta kung doon na, sir, oy. Aron dili na ba mag-uul pa si Dudong Rinan? Abi mo, Petra. Gibati na kong tumang kagaol ining gipakita ng mga lihok sa akong anak. Murag dili gyud siya may mutang. Kung dili siya masayod kung patay o buhi ba si Junis. Aw, kung wala gayud sila makuha nga kasayuran dito, sir. Ato na lang gayud ng pagasabton nga wala na gyud si Inday Junes. Patay na gyud tingali in taon to siya, sir. O ginaot nga madawat ni Rinan ang tanan. Ngawa na si Junis, Petra. Hinaot punta.
Ayaw ka daw sa nga nanginoktok din ang korason. Manuel, duha ka buwan na kapin nga wa nagipalita sa atong anak. Wa nagyud siya, Manuel. Wala kita yung mahimo ka korason. Misurrender na ang mga pulis sa pagpangita kay Julius. Busa, dawaton na lang nato nga wa nagyud ang atong anak. Nga sa ato pa, patay na gyud di ay ang atong anak. Ha, Manuel? Ay. Mao gitingali ka nang naitabo korason. Busa ikaw. Ayaw na lang yun palabi pa sa imong kaguol. Basig maunsa ka pa, masakit ka pa. Manuel. Basin ikaw ng sabunya at akiyon sa kaguol. Mag-unsan lang ko niya ko kung nasta ka, mubiya ka na ako. Oh, ingon kayo palabi sa akong kagoon. Mihila ka man sa lagi. Pagka makaluluoy sa atong anak. Kung patay naman gani siya. Hain man ka siya gilubong karon sa mga taong dautan. Hain man, Manuel. Unya, unsa may plano mo karon? Mamalik na batas sa syudad? Dili pa. Wa para to balo ko pagsuhid ang tibuok sityo. Kakasikpit ni maong dapit. Basig to sa magtago dito. Kauban silang bihag nga mao si Junis. Sige, ikaw ang mahibaw. Suportaran ta ka sa gusto mong buhaton, Renan. Naamay atong sakinan. Badahason ta ang tanang kasikbit nga mga sityo ning dapita. Basin pa di ay og makita ta ang imong asawa. Oras sa magkakuha ko sa sayuran. Kung nasa magtago mga pugante. Tagot ko na yung kapulisan. Ano ba sikop din sila? Ano mabawi ko na akong asawa? Oo, bitaw. Bawi ang gud siya, uy. Imugod siyang asawa. Bahala nagkuba nang iyang pagkababae. Ang importante nga mabawi mo siya. Christy, may mo ba? Ayaw kaya may isulti akong asawa? Huwag nahitabo kang Junis. Wa! Gimingaw na kay ko ni Junis. Gusto ko na siya makita. Apan kung guba na niya siya nga kumabawi gikan sa mga taong bitagit kaniya. Madawat ko ka nga. Nasalin na lang ako asawa sa mga taong nagpinuang bitabang ug lugos kaniya. Dili ka maguraw na ubati. Ay importante nga makita ko papalis si Janice. Gimingaw na ko sa mga asawa. Gimingaw na ko niya. Gusto ko siya makita o magkakos pagbalik. Renan, ready na ko. Ato na ta. Sige. Tano. Kay nasabot na ko ang mga tao nga akong gikontak. Nga mo ba na ito pagsuhid sa mga sityo. Nga wa pa na ito maadto. Sige. Ato na kita, Christy. Unsa? Mao ka na, Junis. Nakahukom na ko. Nga ipakita ako na ikaw pagbalik sa Mubana. Aron makabiyan ako din sa Cebu. Mulugsong na kita karon dayon sa ubos. O pangitaon ta ang gistera ni Rinan. Aron iuli ko na ikaw kaniya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!